Kalapi ug Antiquera, duha ka silingan nga mga lungsod nga napulo ka kilometros ra unta ang kalayoon. Apan tungod kay walay maayo nga dalan nga kaagian kun imong adtuon usa ka oras pa ang dagan. Ang Kalapi Antiquera Provincial Road nga kasamtangan may upat ka sapa nga tadlason nga may mga tulay nga kahoy lang ang nagdugtong. Ug mutadla sa mga lisod nga kalasangan nga kanhi gipuy-an sa mga dapig sa walhong kalihukan. Dinhin ining mga lugara may kapin sa 2,000 hektaryas nga mga uma. Kang kinsang mga tag-iya, wala kaayo maagni nga motrabaho kay ang mga produkto kun moabot sa merkado, bunog na. Salamat sa Provincial Rural Development Program sa Department of Agriculture. Napunduhan sa 62 milyones ang 12 kilometros nga dalan nga gikan sa Anapugon ug Lapukon karon asimentohon. Gikan sa Barangay Desamparados, ang simentado nga dalan musubay sa Ulbuhan, Labuon, Binugawan, Kabudburan ug Kabayugan sa Kalapi ngadtos Tabuan sa Antiquera. Excited ang mga katawhan dining dapita nga kanhi kamingawan kay kun mahuman na ang dalan, dili lamang mopataas ang produksyon sa mga kaumahan, posible pang mapun-an og laing 2,000 ka hektaryas nga katamnan. Kung makumpleto ang pagsimento sa dalan, dili na makaingon ang mga katawhan nga sila sa gobyerno gikalimtan. Gani, kay kinigihimong pabilo sa mga walhon aron ang mga tao aghaton nga mo rebelde sa administrasyon. Ang masemento nga dalan, mauna niya mo paligon sa gunit sa kagamhanan sa komunidad nga hingbalik na sa iyang sabakan. Ato itong gusto nga ang mga katawhan maduo bitaw sa ato ang panggobyerno kaya kung na mga problema nga ma-address. Gikan diri sa Kalapi, Bohol alang sa Mayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.